Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Reyna. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pangarap ko ang ibigin ka. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Pardo, Cebu City. Nga tumatatampo nagdasangan nga Reyna. Jesus to na! Maluhoy ka na ako, mabdusin taon ko! Marika! Bisik ka! Aray! Salamat sa Ginoo nga naabot mo, sir. Day? Day, okay na ka? Oh, Day. Thank you. Thank you, kayo. Ayaw na kyud pakigbalik sa tuhan ha? Ayaw na kyud. Day. Tubig pa ka? Okay na, Day. Salamat, ha? Ay, way sa pa yan, day. Uy, ayaw na kyud pakigbalik at ang tawana ha? Oh, Day. Di malas naman ang kus mga lalaki, uy. Ikatulo na ng lalaki na ako nga. Huwag niya po'y ayaw. Huwag magtukay. Hinungdan nga pulos ka magwangan ni ako mga anak. Day. Isaad ako sa kong kaugalingon, Day. Dili na ako ma-entertain og bisan kinsang lalaki. Last na to. Reyna. Ma, ato na ka sa school. Malate na ko. Yes, Stanley, anak. Wait lang ha, kay nagandam pa si Mama sa imong baon. Si Ate Lorraine ni mo o Kuya Dave, human na? Human na, Mima. Nagpaabot na lang minimo. Okay, anak. Hapit ako mahuman. Dili ginalalim imo ha, uy. Nangita pa ka kwarta para sa tulo nimo ka anak. Nya, hatur ko ha panimo sila sa eskwelahan. Imo kong dihuktanan. Okay na dayo, uy. Kaysa naa, pero wa magyapoy ayo. Sumabitaw sa mga niaging karelasyon ako. Pulos magituway ayo. Day. Ma, nakoy kauban. Ha? Kinsa man na? Si Kuya Toma. Ako gidadi ni aron akong ipaila-ila ni mo. Unsa? Stanley. Ganano ko nga naman ni Papa Mabi. Nya, putan man is Kuya Tom. Nak. Tom, no? Oh. Dong, pasensya na ka, ha? Pasensya na ka sa kong anak. Okay ra eh. Ako lang siyang gikuyugan kay pilang gud ko kulit ni bataan. Atur ko ha. Okay. Sige dong.
Nak, dili na to ni mo usbon, ha? Ganahan mo ko nga nami, Papa Mabi. Kay, luoy man kay ko. Nak, Oh, tingali, mauna ning higayon na nga kinahanglan nga. I-open na sa di magbalik ang imong kagalingon sa pagpakigrelasyon. Ha? Para pa sa imo ng mga anak. pero what if mahitabo na sa balik ang nahitabo na ko sa una? Unyag. What if og dili? Di ba? Di ba tingali parehas na ng lalaki, day? Natamingan ka lang yung tingali atong katong mga tawhana? Day, murag pila na kinikabuok ang giapila na kong dating site. Maayo lang untag na masaag na tarong, Lord. Unta, dili na pareha sa una. Naay ni chat? Kinsa man ni? Akong basahon, be. Hi. Oh. Joel, iyang pangan. Tao-tao naman sa dining among pagsigig chat-chat ni Joel. Unya, magsige pagid sa pagig-video call na ako. Ay. Unsa mo kipadulungan anin, no? Oh. Nanawag siya. Hello? Hi, Rina. Pwede ko makikita ni mo? Ha? Sure ka? Pero, layo man ang inyo, di ba? Taga ba dyan man ka? Oh, pero magsige mo kog biyahe diya sa syudad. Kay naman ko yung mga paryente diha. Mao ba? Okay makani mo nga magkita ta. Gikulbaan man ko, eh. Asa na ka siya, no? Rina! Oh, Joel? Oh, kagwapo niya. Ganina ra ka? Dili man. Bago lang. Dali, mangita tag lugar nga mas makaistorya ta. Our hearts beat to the city streets. We began to feel. Mao na, actually, OFW ko, og last month lang ko naabot. Mahimo pag mahibaw ko kung ngano nakikita ka na ko karon? Ganahan maguguni mo. Bisag kutob lang sa tawganay og chat-chat, pero gaan ang akong buot nimo. O kung hatagan ako nimo chance nga muyab nimo, isaad na ko nimo. Nga di tagi ka pasakitan sama sa imong mga nakarelasyon sa una. Pero Joel, wa man malimod nimo di ba nga na ako'y tulo ka anak? Nga naman di. Dawaton ako sila sama nga ako naging silang mga anak. Joel. Pasensya na ka dinis amo, ha? Medyo gamay ra gid ni. Mama, siya na mo, Papa. Stanley. Hi, Stanley. Pwede na ko nimo tawgon og papa kung sugto na lang ko ni mama ninyo. Panggaon ug mahalon tagid mo nga murag akong anak. Joel. Sukta na lang si Papa Joel, ma. Wow, ha? Papa gidayon? Inga man siya, pwede rin siya tawag ng Papa. Nak. Imo ba ding idili sa imong mga anak ang ilang kagustuhan nga nanay papa? Joel.
sugta, uy. Sige na, basin pa di ag mauna na. Day, Suwayi lang, kud. Basin na di ag this time ba, tubago na sa ginuang imong pangandoy, di pa? day. Isugot ako nimo? Odong, Yes! I love you, Rina. Ako isaan nimo. Di tagyog ka pasakitan. salamat, Joel. Lauman na nako. Oh, imo kong dadon sa inyo? O, Rina, ipailaila ta kanilang mama ug papa. Pero, Joel, madawat ka ako nila. Rina, ay kabla ka. Di na to itago nila ang bayan sa imong pagkatao. Madawat man kanila o di, wa sila'y mabuhat. Kaya ako ning kinabuhi. Og barugan tagyud ka. Unsa? Nanguyab kag na ay tulo ka anak o pulos pagid ka magwangan? Nayabag ka na ba ha, Joel? Kung suminasoon si mong Joel, wala ka na mong peskulahan ni mama ni mo aron ipakaubos lang ni mo ang imong kaugalingong tungod aning bayhana. Ma, pa, apel sa akong giskwelahan ang di pag-judge sa usa ka tawo. Bisan pa man kung dili mayo iyang kaagi. Oo. Mahal na ko si Rina, ma, pa. Og napahibaw ko ninyo. Tungod sa akong dakong respeto ninyo isip akong mga ginikanan. Pero, kung di ninyo kayang irespeto ang akong pagbati og desisyon, di na mo ipamugos ang among kagalingon ninyo. Dong, salamat ha. Isan mayong ilang ipakita day. O tinuod, ako sila mga ginikanan. Pero, tarungtang nangatubang nila. Iampo na nato puhon nga makadawat sila nato. Joel, Ay kabalaka, isaan ako nimo. Tumanon ko ang tanang pangandoy ni mus kinabuhi. Bahalag, magkamurit sinta. I love you, Joel. I love you too, Reyna. Joel. Sa pagkakaroon, mag 3 years na mi ni Joel, og naa mi duha ka anak nga amo gyud. Pagbunyag sa among ikaduha, dito nga ang mama ni Joel. Wa ko mahibaw kung plinastik ra ba ang iyang pagtagad nako, pero para nako, bahala na. Basta kay ako, tarong kong nakigatubang niya. Sunod tuig puhon among plano nga magpakasal ni Joel. Dini na lang kutob, dagang salamat RMN.